Naghuot sa Parian Police Station sa Cebu City Police Office ang 42 ka mga tawo na dakpan tungod sa sugal sa kaka, Gironda. Sa usa ka balay nga gihimong sugalanan sa away sa kaka, Sitio Lawis, Barangay Lorega San Miguel, dakbayan Sugbo kagabii. Nag-edad ang mga dinakpan og 19 anyos ngadto sa 64 anyos. Residente sila sa nagkadaiyang sitio sa Barangay Lorega San Miguel. Mato ni Police Major Marvin Figarino, ang hipi sa Parian Police Station nakadawat lang ang ilang opisina og tawag gikan sa 911 operator mahitungod sa illegal nga sugal nga naglambigit og mga kaka sa maong dapit hinungdan sa ilahang pagresponde. Pag-abot sa mga pulis, wa na makaibsot ang mga dinakpan na sayran nga usa ka balay nga wa pa mahuman og tukod ang gihimong pasugalan. 50 pesos ang labing ubos nga pusta samtang 500 pesos ang labing dako. Nasakmit ang 4 ka mga improvised small boxes nga dunay 32 ka mga buhing kaka ingon man improvised spider fighting arena nga dunay stick og stand platform table og ang kwarta 2,470 pesos nga pusta. Kasong kalapasan sa Presidential Decree 1602, illegal gambling ang ipasaka batok sa mga suspitsado.